back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Hello? Seth? Sisi! Hey, Sisi! Gihagad ako ni Abigail nga muuban sa ilang lakaw ugma. Mga sige na pangandam na. Muuban ta nila. Dada si Andy. It will be more fun kung daghan ta. Sige. Akong ingnan si Andy. Bye. Oh, wait. Hain ka ba karon? I'm on my way na sa mall. Mamalit kong swimwear. Sige. Magkita ta diha. Muanha mi. Bye. Oh, wait! What? Ay, bahala ka. Basta ako, excited na ko for tomorrow. Ipaniguro ko mulugwa ang imong mga mata sa akong ipanulob, Jeric. Og ako na unya ang imong tan-awon og dili na si Abby. Asa? Kung dili ka, it's okay. Okay. Oh. Mauban ko. Really? Thank you. Dali, ubanta. Mga tuta sa mall, mamili tag ato mga dadunod og mga adlaw. That's all for today, ladies and gentlemen. Thank you for coming. Oh. I must admit, I am looking forward nining bagong administrasyon karon. I heard successful usab kining imong apo dito sa laing nasod. I just wonder kung nganong nakadesisyon siya karon nga magpabilin din his Pilipinas. Oh, well, Let's just say, in every man's success, there's a woman behind Mr. Suarez. Woman. So, kinsa si Lucky One? Mahimo ba na kong mahibawan? Sikreto pa ka nas pagkakaroon. Pero masayod ka raon niya sa dilimadugay. Ano gon? Irito kunda nimo ang akong anak nga daga. Well, what can I say? Anyway, good luck, Jeric. Thank you, Mr. Suarez. I have to go, madam. go ahead. Lula, Murag lahi ang imong pahiyom, apo. I'm so happy. Musugot ba si Abby nga muuban nimo? Well, she has to. Nana pagtugot sa iyang apuhan. And all thanks to you, Lula. Apo, Ano nga diligid mo uban ako si Abby kung dili patungod sa imong panabang. well, you know nga buhaton ako ang tanan kung alang lang kaninyong duha nga ako mga apo. Thank you, Lula. Oh, this is it. Musugot lang si Abby na ko, Lula. Pakaslan ko na siya. Apo! Dili ba good sa'yo pa kaayo? Why not get to know each other first? Makailaro niya miso sa usa sa ngadto-ngadto sa among relasyon. Ang minungdanon mao nga dili na siya mawa nako. Di na siya mailog pasuban. Well, manyag ang pagkabata si Amigel. Dili kalikayan nga daghan gyud ang makagusto niya. O kana ang dili nako ikatugot, Lula. Gusto ko nga kutob na lang sila sa pagtanaw kang Abi. Kaya ako na yung nag-iyan ini. Selfish. Ingon ko tinghali ni anak kun in love. Are you? I am. Dili pa ba obvious, Lula? Wa ko sukad maingon nini. Kanabigi lang. Well, kung asa ka magmalipayon, apo, anaa nimo ang akong suporta. I just wish nga maghinay-hinay ka.
Kamo, mas pabor paghihapon ko sa pag-ila sa matag usa ninyo sa inyong mga kinaiya. But of course, napaghihapon kanimo ang hukom kung ugaling sugton ka na niya. I never once hope, Lola. Karon lang. I really hope nga unta dawato na ni Abi ang akong gugma. Ay, nahuman akong andam sa kong mga dadunon. Tawagan ako og balik si Jerry. Pabawon ko siya nga uban na maugma si Feby. Tingali makalitan na lang unya siya kung kalit kamuto nga si Feby. Manawag ko og balik. Tingali makontak na nako siya. Ni Bagting na. Iya lang untang tupakwen. Hey, baby. May problema ba? Oops, sorry. Huwag ka magatingog. Sorry for calling you, baby. I just can't wait to call you mine. May buot ka ba isulti? Jeric, Yes? Say it. Mamati ko. sorry, pero Oh, no, please. Ay, kung kinangahan, nausap ang muna una. uy, kukuan lang. Thank God. Gipakulbaan ko ni Bura. Unsa ba ka na, ha? Sorry, pero dini ka ganina si Feby sa bahay. O giadmin ako siya nga, muuban na to ugma. What? No. Di ko musugot nga muuban na to siya. Balibari siya. Ha? Oh, I'm sorry. Nakalitan ako. Nagkasulti na tama itungod ni Ini, di ba? I don't like Phoebe's presence. Murag magbitbit og dili maayo katong babayhana. Grabe ka ni Feby, ha? Ay, dili pa nimo siya hatagan og higayon nga mas mailhan pa nimo. Promise, dili siya makasamok nato. Promise? Promise. Mag-behave ra si Feby. Sige. Salamat, Jeric. Lisod kang balibaran. Thank you. I hope I love you na ang akong sunod ng babati sa thank you. Abi? Gibutang na din niya. Oh, God. Kung sabay kibuhat niya, bigil na ako. Ngaingon naman lang ko ni Ini nga to niya. Kalisod niyang balibaran. God. Di ko gustong uban sa among pagpanlaag ugma si Phoebe. Pero unsaon ako sa pagpasabot si Abigail kung pugos yung kumubalibad. Tingali pa niya og mahiubos siya. Ug kana ang dili ko gusto nga mahitabo. Kutob sa mahimo, di kayan ko na si Phoebe. Ilabi na nga, ikauban ako siya ugma. Nice up ni. Ganansap ko sa color o sa style. Kapito naman rin ako napilian. Uy, should I get this? Ay, bahala na. Apelon ko na lang ni sa pagkuha. Wapag ko masayod kung pila may kaadlaw dito. Tingali po niya para sa una nga. Sobra sa usa ka simana mi nga nag-uban. Oh, gosh. It brings back old memories. May mga lain ming mga ikauban pero excited paghihapon kayo ko nga. Magkauban mi sa lain na sabga bakasyon. Oh, Jeric! Baby! Ay, niya na sila si Dana. I hope ka mo-work ang akong plano. Oh, sorry, Dana. Pero I need a diversion. Hi, Sisi! Ali, may napilian na sab ko nga swimsuit para
Oh, and also for Andy. Hay, uy, yan ako balita eh. Uy, ginagos balita nang uy. Anos abag ka na uwahe ba? Pero may magkani kang mag-una. Uy, uy. Huwag mo ko makabalita na yun nga. Mayadtoon sila. Waanon ko kakuyog. Kaon ka nang? Kaon ka? Ako lang. Kibaw mo kung di ka matubay. Dali-dali mo ang dagog bilin sa akong mga pamalit. Ganina. Dito sa tindahan, inang iska. Kay, kabaw na ka. Maguryoso ko unta ko atong sa toyo atong pibi. Wako ka trakag dool ganina. Uy, maldita kay dagway. Nanawag siya ganina ni Dina. Samtang din ipas Dina. Wasab ko masayod nga diha ra usab di ay siya sa ilan ni Abigail. Kay kung nahibaw pa siya nga ni Apa Dinis Dina, iya na unta ning gipaabot. Pero giputol man kuno dayon. Mao nga nagtaksi na lang sila nga nang lakaw. Lami ang cookies nang no? Ay ambot lang kay ikaw pag ginakakaon ana. Lo! Salwakuta! Wa pa na mo magkatilaw? Wa pa, ikaw pag ginakatilaw taon. LUH! Lo! Lo, lame? Lami! Be, patilaw ako no ko. Ipasa ng sudlanan, be. Uy, kagaan kon. Wano may sud? Nahurot naman. Nahurot na ko, bonggaan. Ha? Imong kihurot og kaon ng usa ka box. Nalipat kong istorya-istorya gud. Ikaw mo lang! Tabihan ka! Uy, ako pa sad-an ini. Hala no, wag gabae. Ihatod pa pati ka sa inyo, Dance? Ayun na, mag-taxi na lang ni Andy. Right, Andy? Oh. Let's go? Kana? Wait. You're holding hands, guys. Come on, ah. Andy? Basing. Basil? You mean... Body pasabot nga ikaw ang giagad? So, kamo na ba, Dana? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!